Tulo ka mga bahandi nga kinahanglan ato gayud nga ampingan o kinahanglan atong i-cherish sa tanang panahon sa atong kinabuhi niini gayud nga kalibutan. Una, ang maayo gayud nga panglawas. Importante nga ato gayud ampingan ang atong lawas, nganuman, ingon pa sa uban, mao kini ang ato gayud nga puhunan. Kung imo gayud nga ampingan ang imong lawas, taas ang imong padulngan. Daghan ang imong mahimo ug daghan ang imo gayud nga mabuhat alang sa imong pagkapot sa handom sa imong kinabuhi. Ikaduha, ang ato gayud nga oras o panahon. Hinumduman nato nga mulabay ra gyud ang mga panahon niini gayud nga kalibutan. Ang ugma, dili na gyud nato mabalik. Dili na gyud nato ma-rewind. Busa unsa ng mga panahon, unsa ng orasa nga naa nimo karon, gamitan na sa insakto. Ayaw sayangi, ayaw himua nga mawagtang ng oras nga dili nimo